Seguridad sa mga musalmot sa fluvial procession sa imahe ni Senyor Santo Niño gipaniguyo usab sa Philippine Coast Guard. Ano ang report? Gikan sa traslasyon sa imahin sa Balang Bata pa lang sa Basilica ngadto sa Mandawi City, kinahanglan nga adunay car pass ang makasunod sa motorkada. Mausab kini ang ipatuman sa pagdala sa imahin gikan sa Mandawi City padung sa Lapu-Lapu City nga musubay sa unang tulay hangtod na sa simbahan sa Birhen sa Rigla. Human sa misa sa simbahan, daduna ang imahin ngadto sa Naval Forces Central diin manukad ang fluvial procession. Isa kay kini sa galyon nga gipanag-iya sa usa ka pamilya nga taga Mandawi City. Samtang gipadayag sa Coast Guard nga kinahanglang mo rehistro kanila ang mga sakayan nga moaban sa fluvial procession alang sa hugot nga seguridad. Sa pagkakaroon wa pay nagparehistro nga moapil sa fluvial procession. Yung deadline ng registration natin will be on January 14 until 5 p.m. Second phase will be turning into the second bridge. And then third phase will be from second bridge going to Pierdos. All vessels will be halt in Pierdos. It's only the galleon will be allowed plus the Coast Guard vessel as well for the safety and security purposes. Samtang nakikilayo na ang PNP ngadto sa NTC alang sa posibleng signal shutdown sa mga dapit nga agian sa ruta sa kalihukan sa Sinulog. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.